ka? Naman to ko ikut. Di kalapin ya. Ay, tingnan mo di ano dyan. Tano si te baba. Mama no video, mama. Mama no video. Tang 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 tang. Tang tang tang. Kang. あっち側から来るってやつ。こっちこっち何かな。左側。こっち。何か来るよ。しぶといかな。何かな。しぶとない来ないと思うよ。あ、電車だった。Bye bye. Hi guys, good morning. Happy Sunday. So Sunday karon guys, in Zama to ta sa mga kauban sa unang nga trainee sa ilahang gibuyan sa naapod mi ladyo nagpudyo sa ladyoban sa nga muari. So moadto ta guys kay magyakini ko mi inja mag-vlog ko kay para makakita pud mo ba nga inani ang among life diri kung mga minjo nami guys. Anyway, mga minjo nami sa una kay mga dalaga pa man mi diri katong trainee pa minja karon na minjo na nami mga baktin. Diri ka sa una di oh, shout out Maria Sang. Diri ka magbike sa una nya sakay ko nimo back ride. Diri mi sa una guys ba mo tuming Sky Park nya mo back ride ko ni Maria sa bike. Ay. Ay, Sky Park. Tunnel. Wow! Nindot kayo diri guys, I need sure. Ay. Wow! Welcome to Asahi Village. Welcome to Delica Wave. Diri ni sa una guys, nag-work ka na mga kauban karon nga magyakiniko mo na mga kauban nga training nga nag-work diri before mo na ay. Hi Delica Wave. Hi. Hi. Mubalik ra niya ko ni mo pohon. Hi Delica Wave. Dito mi nagtrabaho sa una guys, mga trainee sa una, daghan man tog trainee sa una, daghan pud mi nakabalik pa namin sa kapon. Sa karon tulo mi kabuok nga magyakiniko, ang isa taga Saitaman, janari sa si kay gusto makigmeet sa mga ba. So, magyakiniko ta kay dugay-dugay na po minwa nagkita ba. Madula laman magkita masig panagsa once in a year ba or bahalag dugay basta magkita. Diyan na mga anak pa. Nindot po excited ko ma-meet kay na mga anak pa sa una mga daga pa mi diri nagtapok karon magtapok mi na nami mga baktin. Guys, diri sa Japan na kay nana nga bayan diyan na kay nana nga kuano farm. Nani kadako nga juta ba. Dato na ka. Pero ang tax naman po diri kay mahal. Napay Vinil House, sana all. Money mo sana all. Welcome to our farmland. Na guys, farmland. Welcome to our farmland. Sana all na farmland diri sa Japan. Na guys, sa Pilipinas naman taon may isa kaluwang oy. Ibita to na mo farmland guys, joke ra. Tipod ko mangando ginani kada nga farmland oy, na diri sa Japan ako ra isa. Di ko ganahan kanang masakto ra tapod pa na garden nga matamnan gamay kay ang garden man gud pud kay makapawas sa stress. Wow! Kire. Wow! Janay ko diri guys ay lake. Dali mama. Hapit na ta guys. Hapit na ta mo abot. Muna itong mga bit-bit guys. Kaya nanalitchipla na ay para barbecue. Dito na sila ay. Nag-zunbi na sila ay. Hehe. Abot na ta. Mika-chan. Kaya nagdagawan. Kutsi. Kutsi, dali. Dali. Nagdagduan kay mapula na dayon. Nana may dire. Nana sila Mariko. Ali, lunat siya.
Yam, nindot kayo ba? Kaya nakayakiniko yam. Yeah. Gambare. Gambare. Kuyog na nasi sinimig ulit. Kuyog ka sa balay? Bye-bye, mama? Bye-bye, mama. Bye-bye, mama? Nindot kayo. Isin mo yari tay? Moto yarot ya ako nga isin mo. Boo! Oh, si Isin yang cute kayo. Murag lasa sa to. Abunay na. Kuan ba ka nang nangaligo sa beach ba? Isin mo yari tay? Yari tay? Cute lang. ジェーンはあんまり肉好きじゃないんだよね。そう、いい。ちょっと食べていいよ。でも食べて。Aki yam matabi rin. Oh, lami yam.美味しいよ、パパ。もっとやる？もっとやってほしい？もっとやってほしい？Si Isin. Bantay na ka po na. Mabangga si Isin na. Ay, ito yan. Papa, magkakabat kayo. Hapang nga rin, Papa. Gohan ere? Gohan ere? Sabit si Papa. Antayo, Papa. Oh, easy lang kay. やっとな。 Busy na sa mga buling gitong sunod-sunod ba? Sige. Oh, mabangga. Marami ang tagpapayuan kay patuyan mo sa. La, dagan. Ka-cute sa mga nakit buyag ito eh. Lahira good babae, no? Oh, hi, te akang hi. Konnichiwa. Nagduwa na. Nagduwa na. Nagduwa na. Nagkakuha na ay. Sige. Sige, kay karon. Oh, matumba ka, baby. Matumba ka, bebe. Sige, pagtagba mo. Pagtagba mo, kay panagsara mo magkita. Tunindot kay view ninyo diri yam, oy. Na, nindot kay view. Nayama ay. Nindot kay view diri layami, oy. Wow, arigato, ha? 食べ物なんだよ。ありがとう、Tita Mariko. Thank you. Wow, itadakimasu. Thank you. Thank you very much, Tita Mariko. Hi guys! Niuli na data guys. Manamig yakiniko party. Sa gibiyaan na naman si Yami o si Mariko dito. Kaniuna namig uli. Kaya namin diri sa hot bath. Kasi Papa gusto mag hot bath. Natay danggo guys, mga unta. Gikan mig yakiniko party. Pero mukhaan gapon mi sa kiyupot ay. Let's eat. Salamat Ania. Yes, I do. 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 Kata diri guys. Kamabay guys. Sabi mo mag... Kata diri guys. Muna ilang mga cake diri guys. Akang, mati akang. Guys, na sila yung creep diri ay. Murder tani kay ganahan ko ani nga creep. Yehey! Oh, kawaii! Arigato, Papa, wa? Sa Papa, arigato. Uli na ta, guys! 全部入れよう。くっつけて。そうそう。それ。くっつけてね。痛いなっちゃうから。そう、それ。Very good. Na, mabuhay na kagulay mama. Mabuhay. Papa to 食べるの。Papa no tamin nagsukutan, no?
Aki to papa no? Wakata. Papa miti. Miti papa aki mo. Mati da yo. ゴイちゃん、暑いから気をつけろ。もういいよ。終わり。もう終わりな。あ。痛い。暑いからそこ触らないで。頑張ってたね。じゃあいただきますよ。So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe.